awa. Guys, lang kapalit ng pagsaging. Saging guys. Mama, dili ka pwede dada? Wala masyadong sila din. Palit ng Dada saging ka pwede tayo. dada. Ginigit daw siya rin. Dada ka kakabay. Dada, dada ka dada. Dada. Ulit dada guys. Banyak kayo ang kauman guys. Kasi nga, yung amigo ko sa kali nagtagan. Hey guys, ikutin ako. Dili ko uban dako guys. Guys, dili ko watching. Ayaw dito naman natin guys yung marital magsabi. Yung banana dako guys. Oy, napulit ng bansiya. Kuan, saging. Inyo na siya. Guys, naabot na ni class no. Namalit ka ng saging. Kakalikog ko o kamatis guys. Ano siya ang kamatis guys? Balik pinsir rin siya guys. Lago kayo. Kaya na po itlog. Kaya akong saglan og itlog. Tagpain ka ng kilo ng kamatis guys. Akong itlog. Kaya na ang saging. Kanit guys. Kanit guys akong saging. Og kamuti. Lumara ka kamuti. Ay, namagdagsag sagol guys. Ang saging nga mo akong daghanon. Ay, kanahan ko saging daghanon saging. Nag-creepy guys o kabirak or binigay. Yung mga sagong ay landang. Kung hindi guys excited na kayo kaon isang nakagaito po kasi ginagalang kaon na siya. Kaya lang din siya siyang papa. Bago-bago na maluto ko. Isa mo chito gamay guys na kanito. Guys? Kanit tapos pagsaging guys. Guys, tagod. Isa lang na ko dito. Kaya makarating dito sa lobby. Naluto na po ang binignit guys. Thank you for watching guys. Bye bye. Please subscribe sa akong channel.